Yan. Ato na iklapa. Wala, ato lang inikanan. So, ang may tabuan na. Uy! Chale! Ulang tingin na. Ay, sorry. Gingibon. Bala ko hiluwa na. One, 2, 3, action. Luta maro mana. Luta jadi mura magana. Karam to ko na. Mura maghaya na kayo. Ludid kayo ba? Ludid nga pingis. Buhay ko mo. Yata ko kay mga buwang mura mag-rugby. Ludid nga na pingis ba? Ay, gitag paluap. Awa. Sabta ninyo ari mas yon. Dugay na kayo maghihigot. Mao na lami na itakas. Diba kung mamatay mo. Balik. Ano ba bro? Lami na kayo ba? Chill ba? Lami. Aganan na ray. Bro ko gakupay. Gakpo punto lagi. Gali. Ding. Bye ding. Manunggab lang yung kodre na yun. Yan, gini. Hilak-hilak na. Wala yung kuntang yung hilak-hilak. Gamit niya. Tagaan ka award. Tarunga yung mga hilak-hilak. Hindi man. Gusto purifikas hindi pa. Ay, sasi. Manarong ka. Kitong ng liog mo. Sige, hilak. 1, 2, 3, action. Daw, dira. Daw. Layuan ng kaumayan. Inyong barangay. Ito isa ba? Palong ko. Layuan ng kaumayan, inyong barangay. Basta layo ng kahumayan. Layuan ng kaumayan, inyong barangay. Di ba, niingon na mong na-crisis? Di na tinaw di ay. Huwag pala yung marbis. Mao nga, gusto kang mo ikyas. Sibat na! Kaya lang din niya ipataas ang kada sa tabi ni mo. Oh. Nanti naman ko tawag ni. 1, 2, 3, action. Nakato. Layuan ng kaumayan, inyong barangay. Di ba, niingon mo mo doy. Basta din yung tabi pag dali bitin. Bye, Toy! Malakas na ako naman. Bye day. Kita kato. Layuan ng kahumayan, inyong barangay. Boss. 1, 2, 3, action. Di ba, niingon na mo na-crisis? Ingon Storya mo na krisis. Ako. Bali mo na mag. Ano layuan? Jadi ada, ada mah apa lah yang mahal. Okay, boss K. 1, 2, 3, action. Tidak tino day. Wa palay mo arbis. Mao nga. Mao nga. Ang gusto mo misip. Dito ha. Dai mudagan ko lang ko. Di pa. Sipat na. Hindi sa kalingi dagal yun. Ha? Nawadagan mo. Ay sa dagal, di pa kam dagal pero dagal wala na tanan. Ay cut man. Sige dagal na. Gulit yung udi. Mao nga, mao na to. Mao nga. 1, 2, 3, action. Mao nga. Gusto kang musibat. Batik Ay, na. yes. Gusto ko yung yes. Dapat na dito. Yes na. Oo nga, gusto kang mo ikyas. Sibat na! Sibat na. Bat na. 1, 2, 3, action. Mao nga, gusto kang musibat.
One, two, three, action. Mao nga. Gusto kang mo ikyas. Si Bata! Ay, happy kong dili. My girl. Happy kong dili. Ana, serius dah. Komplis mo niyo. Sir, kami serius dia. Ay musik topic, ngano kapag kasi badlong ninyo. Ge. One, two, three, action. Okay. Balik. Ay ato gyud po ana. May wagang matigay. One, two, three, action. Mira, bro, kita tahu, boy. Ya. Boy, maren, ini sigi kuak ka dulu, santai. Smile lang, One, two, three, action. Ikaw lang nak, laban ako. Thank you po. Good. Ya. Ge. One, two, three, start. Thank you po. Balik lagi. Kolong lock para makuha na ko. Action. Ikaw lang nak, laban ako. Thank you. Ay, Orwell mo kayo. Sinsa nyo na. May signal. Ya. One, two, three, action. Tarte. Balik. Ana lang dol. Pondo lang ka dia. Ayo ibuno. Ano na be? Sabi na ako ha. Ikan ka dito. Gantian ka. Kumani mo dire kabot maabot mo anar ka. Anar ka. Wa kay bumaton na eh. Ay tanos kamera. Wala, mau na indot na. Ato na dito. Ge. Bye cha. Gol. Brad, isok na. One, two, three, cha. Action. Oy, wag lihok. Katuo kag mana. Wag lihok. Oh, ha, pondo. Paglangas. Ya ka. Motor na, na anak ka. Kana mamuray. Para. Lagi, bravo. Tao na yung Brian ya. Ya. One, two, three, action. Balik. Yan naman. Gini. Ya. One, two, three, action. Murag kanang kapoy na kayo ba si balik kana ba mo na oran mo kapoy balik. Ang katawag ka? Lipay lagi. Lipay. Na. May motor. One, two, three, action. Di balik. Buti dia. Wag. Buti dia. One, two, three, action. One, two, three, action.
YouTube. Tanawan sa inyo mga bihag. Ang naantay na buton siya dili no. 1, 2, 3, action. Kurang bubuyawan ako puro my god. Kamera? Anak kira gagal medyo. Kapot cellphone? Kapag kasi pang pagpuste. Boytila. Oh, I love Boytila. Mat, yahan na. Wala dol. Yan ka ha. Di na naman naggat pa. Iuwi na. Pagkikiyot pa, bro, saging kuyot. Oy, ano mong bata Boytila? Lakaw ka dali, lakaw. Oy. Asaan dyan, pasaan? Anak, anak. Lakaw ka pa doon dali ha. Ayaw. Hindi ko pa tayo. Ayaw bundak. Pasaan kaya? Umandi, honor ka. Anak. Na. Atas. Mana magikan ngahoy? Taga-talong na ba dyan? Sidro. Taga-sidro na ako. Ayaw ko magpapasok mo. Lingay ka na mo ba? Lingay dito. Buraw ka, nangitag buntok. Kayata sa buwala yun na. Buraw manilay no. Kapahama, buntok ka. Hantay mga tingrat. Bunal yung sakto nga ko eh. One, two, three, action. Ato ka ibon. Are tayo nung Dol. Are nung nindot ba to? Ay mo ang gibuhat di padung ka dito. Dito kita niya. Sakto kita mga tingrat mo. Lagi ka tali. Say ona. Ya, biting. Tuyo po dito. Oh. Ang kailangan. Oh, bali. Bali. Ari na katri. Luyo. Ya, dito to si. Kopti na lang. Ay, ana. Hasta na kanong awa ha. Di. Ang ilis muli. Kay siya may Awa ha. Alam para mabaw. Kapan tayo ana ani niya para mabaw mo yung kamera. Ana. Tik ko. Anak. Usara dua. Bayang dagat. Puros munggos ya. Dali kayo ito gamot yan. Wado ni. Puros munggos. Gamot ba? Ya ana ra ba to kamot ha? Yan na. Ini ko na. Ini anak ako at least awahay mo ka. Yeah, ready. Ready. Fighting. Ang baton. Tanaw. Yep. Guyok. Yeah. May abot mo tayo pati kayo sa putli ha. Bukat pa dito. Oh. May abot mo lang kat. Patay mo to. Kabihag. Ay, baka sikit ito bihag dito. 1, 2, 3, action. Go.
good. Putol kini. Unahan. Sila unahan. Ano sikaw? Unahan si Warren. Butate. Anak ulitin natin para putol niya. Gusto din na. 1, 2, 3, action. Yung ikaw uwi na. Balik ka ni Warin. Bawal ka ni Kay. Naman ka. Murag yana sa buto. Ikaw sa tikik ni ana sa. Tanaw, haptuan. Okay. 1, 2, 3, action. Sakit man pagkana ko. Para makawa si Bugay na rin. Murag kan maka. Wala pa nga. Pero ay nagkatawa. Panik. Okay, now. Facial expression. 1, 2, 3, action. Gini. 1, 2, 3, action. Example eh. Pagkuyawan di ka, pero Tayo. loading kayo. Oo lang ha. Grabe na lugaya. Ilag-ilag ito. Tayo tayo may ilag-ilag. Maglayat to ka. Binali na yun. Sabran. Launa. Launa. 40. Gigi. Ngipon. Mana ko hiluwa na. One, ay undang na. 1, 2, 3, action. Kaya tadi mau luta warung na. Luta sige, uro magana. Karam to ko na. Uro magana kay ludid kay ba ludid nga pingis. Uro ganang lami na kay dagan magana kabuhi kun mo ano. Ya ta kay mga buwang uro pingis. Ludid nga na pingis ba. Ay, ngitag paluap. Awa. Hamdan niya yon. Dugay na kay mo gigot. Mo na lami na kay itakas. Kiwa mo matay mo. Ana, balik. Ana ba bro? Lami na kayo ba? Chill ba? Lami agalan na ray. Bro ko kakupay. Dakbo puntod lagi. Ay. Right. Bye. Menunggap lang yung kuren na yun. Ya, sige. Isog na, goal na. Hilak-hilak ka. O ay puntang mo hilak. Gamit niya. Tiga award. Tarumay mo hilak. Gustiso, piripikas, hipo. Ay sasi. Mananong ka. Kito mo ng liog mo. Okay, hilak. 1, 2, 3, action.
Tawa. Sige na. Daw na.